Asawa sa usa sa mga OFW nga na-stranded sa Jeddah, Saudi Arabia, human matapos ang kontrata hapit na moduha ka buwan, nagpatabang aron makauli ang bana ug kaubanan niini sa kahatlok nga mataptan sa COVID virus sa maong nasud. Ani ang report ni Femery Dumabo. Kami po ay kumakatok sa inyong mga puso. Sana po ay matulungan ninyo kaming makauwi sa bansang Sinilangan. Dito po kami ngayon sa bansang Jeddah, Saudi Arabia. Tipik kini sa post sa social media account ni John Carlo Abella nga nanawagan sa gobyerno sa Pilipinas aron tabangan sila nga makapauli na sa nasud. Siyam sila ka mga OFW, 5 kanila mga Sugbuanon. Usa kanila si Jumpy Codilla, welder sa Jeddah, ug nitong Marso pa lang nahuman ang iyang kontrata. Sa lungsod sa Daan Bantayan, nagpaabot ang iyang kapuyo ug duha nila ka mga anak nga makauli kining luwas. Nanawagan man sa to sila kanang sa concept placement agency na sila ma'am sa Gorordo makauli dayon kay labi na may mga special flights nga gihatag ma'am ba para na lang unta makauli sila dire para di na pud kay may magproblema. Si Kuya nabalakas sa posibilidad nga matakdan si Jumpy og kaubanan sa COVID-19 ug magkutman kun dili dayon sila makauli. Nila matabangan na sila diri sa Pilipinas nga makauli dayon sila kay mahadlok sila basig simba ko ba taptan sad sila kay na may daghang cases good kaayo didto. Tambag sa OWA sa Central Visayas nga makig-alayon lang sila si Kuya o guban pang pamilya sa mga OFW nga niya sa Sugbo sa ilang buhatan. Aron sila na makigalayon sa Philippine Overseas Labor Office sa gawas sa nasud aron matabangan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.